mga bay, kumusta mong tanan diha? Napo diri karon Daplin sa highway. Diya sa kananan sa Daplin. Mangaon ta ninyo. Pero akong gi-order kanon usa ka rice. Dayon di ay sari-sari nga utan. Diya pritong isda. Di ay tri nga sabaw. Mangaon ta ninyo mga bay. Kulami sa sabaw. Ikan ko mga bay sa kuan SM Cebu karon 11:59 na ang kakna sa Kautuho no. Og deliver ko dito og puto cheese og empanada sa igsuo ni Bay Collie diha sa Illinois. Silo ni mo bay kang Ate Harmy, thank you sa pag-order sa ikaduha nga pagkakataon. Kaduha na nila nga order ba? Nya. Loto akong yato sa SM Cebu City kay dito man mi makita. Kahu ma'am. Di ani balik ko kay. Before ko nilakaw ganiha. Uli man akong grade 7 nga anak kay wala daw klase. Ang ano man. Nasunog daw ilahang library sa ilang school. So akong subayon karon ang sunog diri sa National sa Pusok National High School. Ulang taon kung unsa jud ang damo no. Gahapon nga deliver sa po sa Cordoba sa Grand Mall ba na Grand Mall Gaisano Cordoba. O puto cheese. Mana mo dito sa Tamiya na sago nag-deliver. Salamat kayo. Wa pa na ko nalista ang yung mga names bay katong sa gahapon sa Cordoba. Sige lang kay maglista ako para ma-shout out mo ha. Dayon salamat kay sa inyong mga order, salamat kay sa inyong suporta. Asan man kamera ni naglibog ng tag-iyak. Sa inyong suporta sa pag-order, sige na pangalapot ang kanon. Maraming salamat po sa suporta niyo palagi sa pag-order sa mga tinda ko. Salamat talaga, malaking tulong sa pang-araw-araw namin na pangangailangan. Sana suportahan nyo pa rin ang palagi yung gamay na mo nga negosyo. Deliver sa akong puto cheese, ay empanada, mga cakes, mga buns, biko, maha, may gusto nyo orderon, akong lutoon. Tiksi lang ko ninyo or tawagin ko ninyo sa akong mga numero. Akong Catch Mobile nga numero TM 0975 531 ay 0975 531 5452 na akong talk and text 0912 9907 160. Dayon kung globe ako kay Mores kung globe hindi tawagin lang ko ninyo ba o tikti ko ninyo para mag meet up ta the same time nahalinan tab ko. Salamat kayo ha. Yun, mao lagi to. Kung isang adlaw na ako ka-video pag uli na ako kay kapoy ko kay pag human ako dito munisipyo nag-deliver sa mi ato sa Mandawi. Salamat kay Ibay ha. Sa nag-order sa Mandawi si L Aban. Thank you, bye. Naot nga way tagam ha. Order gihapon mo. Salamat kaayo.
salamat kasi inyong suporta permente. Dayon lagi to, mao lagi to kung sa munisipyo. Ay tabo. Wala ko kareso. Niato man ko dito, katong dili pa kayo dagan ang tawo. Kaso na requirement sila nga pangayo. Kinahanglan daw nakoy maipakita nga papel nga naay nakabutang nga Lapu-Lapu City. So mo to nga ni ko ako og NBI. Siyempre, naman kay pilapan niya address na Lapu-Lapu City. Ya, di man po pwede nga akong ipakita katong papilis na ko sa yuta. Resibo sa akong nabayad. Napalit na ko nga yuta dito sa Timpulok, Lapu-Lapu City. Hindi mo pwede kay pangitaan ko atong titulo, wa pa man titulo. Eh, kuan nagbayad pa man ko sa equity. Mag-equity niya nga 75,000. Mahaman ang 75,000, pwede na ko magtukod o balay. Dayon, maabot na ang titulo, natang na iya, kaya kami magsugod og monthly. So, wala na ako ito natang requirements. So, NBI ko. Karon, ang ingon sa kuha sa NBI kay mag-wait daw ko og 7 taman pulo kadlaw. So nag-wait pud taon ko 7 taman pulo kadlaw. Okay. 13 days ni balik na ko sa NBI. Gi ako yung ginsabto pulo kay para inig adto na ko. Naagid ba? Naagid ako requirements. So karon nabalaw naman sila pangita sa akong requirement kay na-release na ko no. Kung anong na-release man wa man ko kadawat, wa ko gisugo. Sigurado ka ma'am, lagi wa lagi. Unsa man ka na-hit ka wala. No hit man baka butang atong pag-picture nako. So no hit ka ma'am. Makuha na dayon anang adlaw. Oh, siyalan guday wa ko kibaw ka. Nasa ko una-una atong adlaw panahon na kay kuan ka nang 7 taman pulo ka adlaw. Aya pa makuha. Unto nila ko lang ko mag-picture. Nga abi na ako na misplace na ako ang resibo. Wala gid ako na misplace. Ilaha da itong kuha ang resibo. Gumoto nakuha na ko NBI. Ay pa ko nakabalik munisipyo. Wala ko kabalo kani laging dugay-dugay na tanga. Dawa sa Pilipinas, dugay-dugay na tawag ako ang requirements kay balik manggagawa man ta. Balik manggagawa, di naman mag-DI dia press clearance. So ano ko kay ba nga? Ang una na makuha di dayon. Kung nuhit basta dito lang jud ko lakaw pag mag-picture. Dayon. Una to. Ibalik mi. Mga alas 10 to sa buntag. Cut off na daw. Dili pa kay ito daghan kay na parehistro ha, bis. Mga 1 week pa ay ang last day of registration. Register to siya mga bay para botante na ko diri ba para. Nana ko voters affidavit na mga requirements, mga voters affidavit or voters ID or sa baron nga botante jud ka diri sa Lapu-Lapu City. Nana ko mapakita mo to ang purpose nako. Mo gusto nako magparehistro. Di na uli na sad mi. Kay kuan kanang wala lagi madawat kay wala cut off na. So balik na sad mi sa Lunes mo na to ang last day of registration pagbalik. Gisayo na mo. Gisayo ko. Akong uyab ako sang ipahatod sa among panganay diri sa Pusok National High School. Yun pag abot niya diri. Unteng ina na. Mali mo katod diretso na ka dito sa munisipyo. Ikaw na linya dito para natay numero. So, nilinya siya taas na kay siya patoy alas 7 siya dito. Wa naman ka maapil og linya kay nganyo. O iyan gilinyahan lahi man. Bis na nauna siya ang naulahi ko abot. Maoy na ihap ko nga wa mo kan ni-react nga naulahi abot ko sila ya kamo nauna. Nanampo daw siya. Ito
ang tabo. Tama nag 500, 6:30 pa lang, cut off na sila. Hindi lang ko sure, 6:30 or 6 o'clock, wala akong kapangutan na. Lalo, ang uban na dito, alas 2 pa lang, naglinya na. Mo to, kami mga nautuhan, wala namin kadayon. Nya daghan kay magpasud na ko ato mga bay, mga kaila na sulod nya. Apo yung mga followers, pasudlon ako nila. Gani atong isa sa mga guard dito pasudlon ko kay banha daw kay ko. Ano ko nga adil ko na kuya kay kaning mga obal na po diri nga mga naulahi nga wa na kalinya. O kaning makauna na to nga nilinya. Cargo di konsensya na ko sila. Kung musuod ko kung inyo kong pasudlon. Followers dito so mga followers na ko. Nga mga kaila sa sulod. Wala ako masudlon, sige lang sila na si Hungong ayaw nagsaba ka masudlon. Kung hindi man na siya pwede ba kaya nailhan naman ko nila diri nga bana kay ko. Kaya makita na lang nila nga naanak ko sa suod. Ungon sila nga. Ma'am, ito unfair, diba? Parang sa mga naglinya. Konsensya ko ana, dili ko ana. So, dito kita sa matinud-anon nga usa ka lumulupyo diri sa Lapu-Lapu. So dili ko anang kanang lusot-lusot niya. So sa mga nag-offer, salamat na lang kayo ninyo mga bay po, dili ko ana. Dili ko anang lusot. Kasi singta magsunod ta sa proseso. Sige. Dini na lang kukutob sa mo to experience na. Paabot mi. Wala, mabot mo si Mayor Ahong. Ang purpose man good mo, gusto na mo magparehistro kay. Ganahan mi sa pamamalakad ni Mayor Ahong karon nga. Siya na mo inilingkod. So, ang daghan kay makatawhan nga gusto magparehistro kay tungod gusto mo suporta, no? Sa puna sa hinungdan. Wala abot ang asawa raman niya ang naabot. Ang gani sa akong live, nandito yung sa ka-guard nga. Yung tanong ko, ID. Ang tamang ito mo, tuyo ko nga ako. Nga ako daw sang gipiit. Ang ko, ang piit abang nga. Ang tanong naman ko. Para asa itong mga bangko sa luyo nga ilang ibang tagtag. Anay tabo mo ko, ni-react mo ko kay. O katong mga naulahin na abot mga alas 8 kapin, ilaha mang ipalinya. Nya kami mawapay alas 7 na abot mo ipalinya ha. No, do nga niyon ko nga. Nga naman na nga. Sila ipalinya yung mawapay pag abot. Kami nga, ganyan mo nang linya lang mo. Okay? Gani, dagan kayo nga suko dito kay 20 ka buki pasod nya. Tingala nga dugay man kayo mo dagan ang linya. So mo to gisubay niya sa taas. Among ginan subaya dito lang tawa. Tapos pag subay sa taas kasi 50 naman kapin dito. Di. Tingala na suko kay sa samot. Ano 20 lagi pasod, ano 50 na kabuk taas. Mo na to. Ila nang sikreto nga lagi sila gipalusot. Oh. Naabot ang tao ang asawa ni Mayor. Ang gubot na kay mga tao, kay daghan kin tao gawat. Gusto mo parehistro. Nasinaw ng plato mga bay. Na, sige. Next time na lang mo to. Wari ko nakarehistro. So, naidungdung next month daw. Naipahabol. Tingnan natin. Sige, din na lang kukutob ha. Nahurot ng pagkaon. Salamat yung tanan, may baya. Sana nabusog kayo.